Usa sa mga nindot gyud kaayo nga mga pagtulunan makuha nato karon sa atong unang pagbasa og sa ebanghelyo. Matod pa sa unang pagbasa, anak, ingos propeta Sirach, kung mag-alagad ikaw sa Ginoo, pag-andam sa mga higayon nga pagasulayan ka, pagbuhat sa kinasingkasing ug sa tinuod, pagbaton sa kabugnaw kung moabot ang mga kasamok. Mao gini ang sagad mahitabo nga gikuanan ninan bagi warningan nata gikan sa una hangtod karon. Mao ginay normal na kung mag-alagad tas Ginoo magbinuotan ta, siguro gitang sakiton. Kamo nakasuway na mong nasakitan mo aning inyong pag-alagad sa Ginoo? Kasuway mo? Kay guwagan ikakasuway pasabot ika maoy nagpasakit, ika maoy nagsakit. Mo na siya daghan man ni adini nanimba, magwali gani usahay ang uban nga imbis maoy mo absorb sa kasakit, mauna hinoy tig hatag og kasakit sa uban, di ba? Ikaw na be, lingiyay mong tupad. Pangutan na siya na unsa man ka tig absorb o tig hatag og kasakit. Okay. Mao bitaw na nga nalipay ko kining akong grupo nga COVID-G, na may grupo nga gitawag na mo COVID-G. Kada Miyerkules, usahay mo, normally kada Miyerkules sa semana magkita-kita mi kay manihapon niya magstorya-storya, maboting usapan ba kanang naay bote inig usap-usap niya mo nang niya usa sa amo dihang sunod karon na prinsipyo na kap-up rapod na siya sa sige namong meeting ni come up mi nga ang among basic principle ni ining maong organisasyon kanang tulo ka A, ampo, alagad ug antos. Amo na siya, ampo, alagad, antos. Bisag asaan ang pabor kanang litan ang bana mualagad sa asawa niya, yaw-yawan sa asawa, di lang mutubag, antos. Ana. Niya, kung ang bana say makaunag, yawa-yawa, ang asawa say masinghagan, mualagad lang yapon, bisag ato ang luha, antos. Niya, mag-ampo dayon. Daghan kayong mga nindot nga hitabo sa ilang kinabuhi, mga 12 or 13 ba ni sila ka couples ang mag-abot-abot mi kanang daghan kayo ilang gitestimonya ba ang ilang away sa una karon di na sila mag-away kay maglumba naman sila inantusay kay part bayas pag-antos kanang muhilom lang ka di ka motubag ang saon pa man pagkalalis na niyag sa puto ng asawa i-outside ako lambo ang bana di pasudlos kwarto usahay musod yung bana musod yung ug tamparoson okay lang, kulatahon okay lang, kung patyon okay lang di jud kuno mahitaboy di magani kuno kakusi ang asawa basta mudikit lang kuno ang banang buangon nakaamgo naman og sakiton ko yaw-yawan ko sa kong asawa angayan sa kong yaw-yawan inana ba kamo ganahan mo mosunod anang ampo alagad og antos daghan kay nagkagubot nga pamilya akong tambagan nasay mo tiks na ko panagsa padir hapit naman mo tuig sige ko gamit aning ampo alagad og antos nga imong giingon wa may epekto wa kuno epekto nako ngano may epekto mag-away ra mangyapon mi padir lalis man lang yapon niya ika mo ibuangon wa ka ni gamit so gigamit na ako padir sige kog ampo sige kag alagad
Oo, ako siyang alagaran. Niya, sige kag antos. Siya, ay giantos ko nag-alagad pa din. Nganong maglalis mamokon, imo pang giantos. Nganong doon na mamoy away. Nga di man na mangaway ang muantos. Mudawat raman na bisag patid-patiran, bisag pagkulatahon. Mudawat raman na. Pareha ni Jesus ba? Nagkalalis dahil sila, naglansang niya sa cross. Naglalis, nagsininghagay. Si Maria, nakiglalis di ay. Wano? Oh, mao na. Mao na iantos. Wato siya mo gamit. Ang iya ato, kanang mo alagad ka, di jud mo magkalalis basta mag-alagad kay unsa may pasabot ang imong priority pag-alagad, dili ka mangayo og baos. Alagad gud ang imong kalipay naas pag-alagad. Di ka mangayog baos mo na ingos Kristo kun kamo mangalagad, ayaw mo paghuna-huna og bayad. Para nang mo trabaho ka kompanya o bisan din ni simbahan. Ingon ani karon ako nagmisa ko. Di ko maghuna-huna og kolekta. Ana ba? Slot noon, mo offer ako. Baligya og slot niya, og way mo palit. Adi rasad ko ana mo reklamo. Kaya ang akong kalipay naa mas pag-alagad sa akong pagkapari nganha ninyo. Dili man ang kolekta nga ako madawat gikan ninyo. Kay magdepende naman sa na ninyo kung mualagad sad mo sa simbahan pinaagi nako. O di manghuog mos kolekta aron doon ako'y magamit din ni simbahan. Niyag moingon tang naatay mga slots kay naatay project sama niya tong kumbinto. O di mopalit mo og slot kay gusto mamong mualagad pero ayaw pagpalit og slot unya moingon din ka moabotin ni rong grasya mudaghan din ni akong kwarta. Buangon sad ka na. Di ba? O na makahatag og kalinaw. Kinsa may makahimo niini? Matud pa ni Hesus, ang bata ra gyud. Kay ang bata ra gyud mo'y magsigig himog mga butang nga way paghuna-huna kun bayran siya. Ang iyang kalipay naas pagbuhat sa maong butang. Kung kanang bata magduwa na ang iya na lipay ra gyud ug naay mo apil, lipay. Niyag magbugno na sila, mag-away na sila, ikataw-tawran. Kuha na sad, kanang duwa na sad. Ano ba? Ika mo din mga bana, kinsa ninyo din hiron ang mo desisyon nga din agyod mo magsigig hunahuna og tagaan mo maayong pagtagad sa inyong asawa, magsigi ra gyud mo alagad og antos nila. Taas ang kamot, nga bana. Anay usang ni isa ang uban kasigi lag kinopo no, ang uban sad doko-doko. Dugay na ko inanto sa panuay nako. Depende tingali ni. Abi arin lang tas mga asawa kay kani man yung asawa way mga buotan kayo kinsa dining asawaha nga musaad nga magsigi na lang yung alagad din agyod muyaw-yaw sa banata sa kamot. Nayo say mauwawon kay misulti. Mao ni ang atong kinaiya. Pero kamo pulos pa mo mga bata kanang mga grade 1, grade 2 inig-ingon ako isas kamot. Ana gid na. Di ba? Yang anong waman mo isa sa inyong kamot? Kay kunuhay, dagko na mo, kauwaw mo isa ta. Ang bata lagi mo sunod, inigsultis Ginoom, lahos gina. Nagmisa lang ko nga naay mga elementary ba, mga Boy Scouts. Hapit ka to nga, tingali ato mga Boy Scouts. Nya nasa ang mga ginikanan, kaya mura man to ilang jamboree. Kada nako paisas kamot ang mga katong mga Boy Scout ba Boy Scout ba na kanang elementary ka na nag-uniform pastang kusugang mo isa ang mga ginikanan o mga maestra wagi mo isa pero ang bata sige lang sa giisa kisa din ang di na mangaway yun nako sige suway ko nung nagsukmag ka ng naan ni isas kamot apa man sila mong sukmag no pero mo na ingos Hesus kinahanglan mahisama mo nining bataa aron mahimo mong dako siging harias langit mo alagad mo sa tanan
sa way pagpangayo ug baos. Mao nay sikreto aning kinabuhi nato sa kalibutan nga mahimong malipayon, balaan ug mauswagon. Pagpakabata, sunod sa sugo sa Ginoo, way reklamo. Matod pastubag nato sa Salmo, unsa to? Itugyan ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo ug tabangan kamo niya. Kanang bata nga magpakabata, tabangan ginas-inahan, labi nag magsigig smile, magsigig kana bang magpakabata lagi siya ba? Atimanon, pero ang bata magpakadakong tao gani, magtumans gusto, lakaw ngadto, way pananghid, unsa may dangatan, makusian yun, malatusan yun. Pero magpakabata lang yun, kanang dependent ba? Nya unsay isulti mo tuman, aka na. Perting pinanggaan ng bata. Lingi ay mong tupad. Ang di mo lingi, maimpierno. Ing na sugod karon, magpakabata na ta ha. Ing na ang tupad. Kabata na ta. Mao na sa mga dagko, ang pagpakabata mao ang pag-ampo kanunay, pag-alagad kanunay, o pag-antos kanunay. Nya kinsa may makabenepisyo niini, ang una gyud ayaw pangayo og maayong epekto diha nimo. Tingali sa sige nimong alagad, daog-daogon gyapon ka. Sa sige nimong antos, paantoson lang gyapon ka. Ang tumong ni ana aron makahatag-tag kalipay sa uban. Si Kristo niingon gyud, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. So pasabot, nihimo ko ani akong pagampo, kini akong pag-alagad, kini akong pagantos para ni sa uban, di ni para nako. Nya kung doon naman tay makuha nga kaayuhan gikan aning atong pagsigig ampo, sigig alagad o sigig antos, pakapin ra na, dili na mo'y number one objective. Aron di ta magmahay-mahay, di ta magsigig kwenta nga usa ka tuig naman, tulo ka tuig naman akong ampo, alagad ug antos, wa man gyud maayong niabot nako. Sayop na kay kanang maong pagampo, pag-alagad ug pag-antos sa mas gibuhat ni Kristo, ni Maria ug sa mga santos para na sa uban, di na para ato. Munang hinumdumi ni kanunay aron dili mo magmahay-mahay aning kinabuhia, dili mo ma-stress o dili sad mo ma-depressed. Manindog ta.